Hello, hello. May gabi sa tanan. Mga kaigsuonan, mga higala, may gabi. Happy midweek kanatong tanan no. Atong pasalamatan ang Ginoo nga sa gihapon iya kitang gigiyahan nga nakadangat ta diri sa balay balay kalampuanan. At magpasalamat ta nga sa gihapon katagantan niya glugway sa atong kinabuhi no. O atong pasalamatan po ang katong nagkanta nga usa ka bata pa dili pa hamtong bisan sa iyang kabatan-on at gigamit gihapon siya para pagdaig o paghimaya sa atong buhi nga Dios. Ang takna alas 7:15. Salamat nga mura og nasayo-sayo ta kay ang ako man kung kabalak-an kana naang di pa gani ko kahuman man dayon ko mo nga mura og kana naang di ko ganahan mo musaka na diri mo na akong kakuanan kay labi na tong nakakuyog ko dito sa Sambuanga, nakaabot ko dito sa Marawi. Marawi ba to? Basilan. Nakaabot ko dito. Pila ka oras gud ang gikan diri pa yung ngadto? Isa ka adlaw. 12 hours. Kunya mo tabok pa gyud og kanana ang dagat ngadto pag isla. Kunya pag-abot dito, paistoryahon ra kog 15 minutos. Galing kay 15 minutos pero gitan-aw man po nila alas 11 na sa gabi. Pero karon alas 7 pa. Alas 7 pa. Mao na nga akong pasalamatan nga murag na sayo-sayo. Ang atong pagatun-an ining kagabihon nga akong tun-an kung unsa ang kanini ang impierno. Unsa ang impierno. Sa dili pa ta magsugod atong pangayon sa balang espiritu nga giyahan ta. Dios na mo nga labing kamanan, Ginoong Dios na kastrono sa malangit, Ginoo tabangi mi Ginoo. Sa gihapon ikaw magapatiliwala kanamo nining gabihon pagtuon sa imong mga pulong mahitungod sa impierno nga imong gitagana sa mga dautan. Ginoo, ikaw sa gihapon tabang kanako sa gihapon masabtan kini nga matin-aw kayod og labaw sa tanan amo kini makinabuyan. Kay wala kami rang mahimo Ginoo kung wala ikaw busa among salig kanimo Ginoo nga ikaw magatubag sa among mga pag-ampo labaw sa tanan pagpasaylo sa mga sala. Kini tanan salig ginalawman madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Ang impierno, unsa di ang impierno? Nanabay impierno karon wala pa no. Pero nanay kuan gisampulan katong Sodoma o Gomora. Unsa tong impierno? Katuto ang syudad bitaw sa Sodoma o Gomora nga gisunog tungod sa pagkadautan na. O katutuang syudad sa Gomora o Gomora nawala na tungod kay nasunog man. Tungod sa mga ngilad bitaw nga mga buhat sa mga tao. Karon ang kuan na sa mga uban nga mga sikta nga kanana ang gitugutan na bitaw nga kaslo na ang parehas bitaw og kuan lalaki og lalaki, babae og babae. Ingon na nga magminyo. Mo na ang dito sa Sodoma o Gomora nga maghimo sila og magunay na lang nga dili man ta namaw ang sa sinugdanan gibuhat man lalaki og babae pero niabot ang dili na maayo. Mo na duha ra man ta ka klase.
O atong tun-an diri ang unsa ang impierno. Adunay daghang pagtuo mahitungod sa impierno. Adunay pagtuo nga ang Dios maluluyon kaayo nga musilot kang bisan kinsa. Ang uban nagtuo nga ang mga dautan dadon sa impierno aron sila magpadayon sa pagkasunog hangtod sa eternidad. Og aduna usab ing pagtuo nga ang mga dautan sa hingpit ipaubos o mawala dito gikan sa impierno. Katong mga dautan daw sunugon ngadto sa impierno hangtod nga mahimong abo. Silutan ba ang mga dautan? Lisod pod. Bisan ang kamot madugtong sa kamot ang dautang tao dili makagawas sa silot apan ang kaliwat sa mga matarong pagaluwason. Proverbio 11:21. Og pagasilutan ko ang kalibutan tungod sa ilang pagkadautan og ang mga taong dautan tungod sa ilang kasalanan og pahunungon ko ang mapahitason sa mga palabi-labihon o pagapaubson ko ang mapahitason sa mga taong makalilisang. Isayas 13:11. Ang Ginoo nahibalo sa pagluwas sa mga taong Dios nun gikan sa mga pagtintal o sa pagbantay nga ang mga dili matarong magapabilin ubos sa silot hangtod sa adlaw sa paghukom. 2 Pedro 2:9. Nagtudlo ba si Jesus nga ibanlod sa impierno ang mga dautan? Busa kon ang imong tuo nga mata mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, lugita og isalibay kini. Kay maayo paalang kanimo nga mawad-an ka usa ka bahin sa imong lawas kaysa ibanlod ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Mateo 5:29. Asa man silutan ang mga dautan? Asa kuno silutan dito sa impierno. Aniya karon ang matarong pagabalusan dinhi sa yuta labi pagayod ang dautan ug ang makasasala. Proverbio 11:31. Ang pahayag ni Pedro ni ining bahina klaro gayod. Apan pinaagi sa maora usab nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad gikatagana alang sa kalayo. Ginatipigan alang sa adlaw sa panudya ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. 2 Pedro 3:7. Unsay epekto sa silot alang sa mga dautan? Og ang sala inig kagulang na manganak og kamatayon. Santiago 1:15. Katapusan bahin basa ang Roma 6:23. Unsay gingon diha? Nahaunang bahin. Ang Roma 6:23 kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon apan ang walay bayad nga gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon. Kining kamatayon mao ang ikaduha. Mao kini ang kamatayon nga gihulagway ni Juan sa nagsulti siya. Apan dihay kalayo nga mikunsad sa langit o milamoy kanila. Pinadayag 20:9. Katapusang bahin mahitabo kini tapos sa ikaduhang pagkabanhaw human sa usa ka libo ka tuig. Asa tapusa ang mga dautan? Asa kuno tapuson? Kay aniya karon ang adlaw moabot na nga magasunog daw hudno ug ang tanan mga palabi-labihon ug ang tanan na nagbuhat sa kadautan nangahimong tuod sa balili ug ang mga adlaw nga moabot magasunog kanila. Nagaingon si Hiyuba sa mga panon nga kini dili magbilin kanila bisan gamot ni sanga. O pagkatamakan ninyo ang mga dautan kay sila mga himong abo sa ilalom sa mga lapalapa sa inyong mga tiil. Sa adlaw nga akong pagahimuon, kini nagaingon si Hiyuba sa mga panon. Malakyas 4:1 ngadto sa 3. Kini sama sa gisulti ni Pedro sa 2 Pedro 3:9 ngadto sa 12. Sa nagsulti siya mahitungod sa yuta nga gisunog. Og naghisgot siya sa bagong langit ug bagong yuta sa bersikulo 13. Ania
ang yano nga pahayag nga ang kastigo sa mga dautan himuon sa yuta. Og nahitabo ni adtong adlaw nga si Jehova musilot sa panon sa mga hataas nga anaa sa itaas ug sa mga hari sa yuta nga anaa sa ibabaw sa yuta. Isayas 24:21. Gisultihan ba sa mga dautan sa impyerno karon? Gisilutan na ba ang mga dautan sa impyerno? Ang mga dautan karon? Wala pa. Muabot ang adlaw nga kini mahitabo. Nan ang Ginoo nahibalo sa pagluwas sa mga taong Dios nun gikan sa mga pagtintag ug sa pagbantay nga ang mga dili matarong magapabilin ubos sa silot hangtod sa adlaw sa paghukom. 2 Pedro 2:9. Makatarunganon nga ang tao hukman sa dili pa ang silot. Unsang katarungan nga hukman ang tao? Kay siya nagatudlo na og adlaw kanus subay sa katarungan iyang pagahukman ang kalibutan pinaagi sa usa ka tawo nga iyang gitudlo alang niini ug kini iyang paggipanghimatud-an ngadto sa tanan mga tawo pinaagi sa pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Buhat 17:31. Ang kalibutan wala hukmi ni wala pa si Kristo mabanhaw gikan sa mga minatay. O hangtod karon wala pa mahukmi. Ang katapusang panahon sa paghukom damlag pa. Kini mahitabo sa dayon ng katapusan sa milenyo usa ka libo ka tuig. Tapos sa ikaduhang pagbalik ni Kristo pinadayag 20:11 ngadto sa 15 o sa 2 Pedro 3:7. Unsang bahina sa tao ang ikatambog sa kalayo? Unsang bahina sa ato parte sa atong lawas? Ug kun ang imong usa ka kamot mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, putlak kini kay maayo pa kanimo nga magasulod ka sa kinabuhi bisan pungkol kaysa may duha ikaw kakamot apan igapanlod ka ngadto sa impyerno. Sa kalayo nga dili arang mapalong diin ang ilang ulod dili mamatay. Matangno unsa ka nang aurora uda nga dili man mamatay bisan og kanang nasa kayo. Niya ang tawo mapaig, niya ang od dili maunsa kay dili man kuno mamatay. Og ang kalayo dili pagapalungon. Og kun ang imong usa ka tiil maoy makaingon kanimo sa imong pagpakasala, putlak kini kay maayo pa kanimo nga magasulod ka sa kinabuhi bisan bakol kay sa may duha ikaw ka mga tiil apan igabanlod ka ngadto sa impyerno diin ang ilang ulod dili mamatay ug ang kalayo dili pagapalungon. Ug kun ang imong usa ka mata maoy makaingon kanimo sa imong pagpakasala, lugita kini kay maayo pa kanimo nga magasulod ka sa gingharian sa Dios bisan usa na lang ang imong mata kay sa may duha ikaw ka mga mata apan igabanlod ka ngadto sa impyerno diin ang ilang ulod dili mamatay ug ang kalayo dili pagapalungon. Marcos 9:43 ngadto sa 48. Ang tibuok lawas lamang tibuok tawo igabanlod sa impyerno. Tibuok lawas ang kuan kananaang mabanlod. Mo na giingon diha sa kananaang sa Mateo 10:28. Ayaw kahadluki ang magapatay sa lawas nga dili arang makapatay sa lawas ngadto sa impyerno. Mao'y kahadluki ang magapatay sa lawas o kalag ngadto sa impyerno. Ang dili nimo pagkahadlukan kung ikaw patsyon, putlan kag liog, pusilon ba ka o unsaon? Ay dili na nato kahadlukan. Kung dili ang atong kahadlukan kadtong magapatay sa lawas o kalag ngadto sa impyerno.
kana na ang tibuok lawas. Tungod kay ang kalayo impierno dili mapalong og magapaabot ba kini nga ang kalayo walay katapusan? Dili. Kanhi ang Dios nag-ingon nga siya magasugod sa kalayo sa Jerusalem. Ug kini magalamoy sa mga palasyo sa Jerusalem ug kini dili na gayud mapalong. Jeremias 17:27. Katapos ang bahin. Ang 2 Kronikas 36:19-21 nga maong kasaysayan sa katumanan sa Jeremias 17:27. Kalayo nga dili mapalong, kalayo nga dili mapalong kun ang ginasunog mahurot na. Sa ato pa, kung dili pa maog daw ang gisunog, dili pa mapalong. Kanang magsugnod bitaw sa atong tinungag. Kung dili mahurot ang sugnod, di na siya mapalong. Ang kanini ang kalibutan, inigsunog ani, ang taong dautan, mo to siya isugnod. Muna siya hangtod nga maabo. Unsay kahulugan sa kalayo nga walay katapusan? Unya ang hari magayong kanila diha sa iyang wala, pahawa gikan kanako kamong mga tinunglong ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga manulunda. Ang yawa ra di ay gitagana nani ug katong iyang mga manulunda. Mateo 25:41. Dili unta kita. Pero ado naman goy mga nagtintal nga mga dautan. Kini dili magapasabot nga ang dautan walay katapusan ni ang kalayo magasiga sa walay katapusan. Si Judas nagsulti sa ingon usab ang Sodoma ug Gomora sa walay katapusan. Si Judas nagsulti sa ingon usab nga ang Sodoma ug Gomora ug ang silingang kalungsoran nga sa samang paagi na nagpatuyang sa pagpakig hilawas ug sa dili kinaiyang nga kaulag, nahimo silang mga panig-ingnan pinaagi sa paghiagom sa silot sa kalayong dayon. Judas 1:7. Ang kalayo nga naglaglag sa Sodoma o Gomora wala magkalayo hangtod karon. Sa ato panapalong na ang dagat ug ang patay mao ang dapit diin kadtong mga syudara napahimutang. Si Pedro naghisgot kung giunsa sa kalayo pagpaabo o paglumpag kanila. Sa 2 Pedro 2:9 gihisgutan diha sa 2 Pedro 2:9. Giunsa gipasabot sa walay katapusan ini nga mga bersikulo. Ang pinadayag 14:10 si 20 bersikulo 10. Si Juan nagsulti mahitungod sa pagpasakit sa mga nagsimba sa mananap didto sa linaw nga kalayo ug asupre. Ang sinultihang walay katapusan sa Griego nagpasabot sa mga katuigan ug mga katuigan. Kini gigamit uban sa Ginoo ug kang Kristo ug niining kahimtang nagpasabot sa pagkinabuhi nga walay katapusan. Apan ang kahulugan nagagikan sa Dios ug ni Kristo. Diin kini gikahiusa. Ang sinultihan wala magapasabot sa walay katapusan pagkinabuhi. Ang silot sa mga dautan gitakdo sa usa ka panahon apan dili ipasabot nga walay katapusan. Diin gipakita sa ubang kasulatan ang palad sa dautan nga mao ang kalaglagan. Pinadayag 20:14. Usa ka butang ang siguro. Kung ikaw magpili ni Kristo ingon nga manluluwas, dili ikaw magkabalaka mahitungod sa pagtambog kanimo sa impierno. Panghunaw kamo, panglinis kamo, ibutang sa kalayo ang inyong dautan mga buhat gikan sa atubangan sa akong mga mata. Hunong na sa pagbuhat sa dautan, pagtuo
sa pagbuhat sa maayo, pangita ang hustisya, tabangi ang dinaog-daog, hukmi sa matarong ang mga ilo, labani ang balo nga babay. Umari kamo karon og usahan ta paghusay nag-ingon si Yuba, bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapapation ingon sa nibi. Bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa kaniro. Kung kamo mabuot og magmasinugtanon ang maayo sa yuta, inyong pagakanon. Apan kung kamo magdumili og musukol, lamyon kamo pinaagi sa espada, kay ang baba ni Yuba namulong niini. Isayas 1:16 ngadto sa 20. Ang Dios maglaglag sa dili mahinulsulon tungod sa iyang balaang kinaiya. Ang Exodo 34:6 ngadto 7, ang Dios naghimo sa hustisya alang sa kaayuhan sa universo ug alang sa kaayuhan niadtong pagahukman niya. Ang Dios nagdumot sa sala ug gihimo niya ang tanan sa pagpakita sa iyang gugma ngadto sa makasasala, apan dili siya magpugos sa bisan kang kinsa sa pagsunod sa iyang kabubuton. Ang pagpili sa dautan nagasandig ang ilang kaugmaon. Mao na ang kanini ang impierno. Unsa gyud ang impierno? Ang Dios nahibaw manggod siya kung unsa kalisod antuson kung ang tao ibanlod na ngadto sa impierno. Sa pinanayag 20 versikulo 5, ug kun ang ngalan ni bisan kinsa nga dili makaplagan diha sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Muna nga delikado kung ang atong ngalan mairis bitaw diha sa basahon sa kinabuhi, itambok yun ngadto sa impierno. Mao na siya. Adunay duha ka kanini ang sugilanon akong ihatag kaninyo. Alas 7:35 pa man. Adunay duha ka sugilanon. Adunay kanini ang huwis bitaw. Huwis nga na kanang nasakit ang iyang asawa. Na-admit sa ospital. Katong huwis unya niduaw ang katong iyang amigo ngadto sa ospital. Unya ang katong iyang amigo giistorya niya ang doktor, nangutana siya kung unsa ang kahimtang sa katutoang asawa sa doktor aw kanini ang asawa sa huwis. Unya ang katutoang amigo sa huwis niingon siya ngadto sa iyang ang katong amigo sa huwis niduol ngadto sa niduol sa huwis ug niya iyang giistorya. Magkabulag di ay kamo sa imong asawa. Ingon to ang amigo sa huwis. Ingon niya, magkabulag di ay kamo sa imong asawa. Sa makusog nga tingog og nagpamula ang naong nga sa maghukom mitubag. Nganong nakapangutana ka man ni ana nga kami sa akong asawa nagkahigugma ay man gayud pag-ayo. Nasuko ang katutoang katong huwes sa iyang amigo. Nganuan di ay nga mo man na imong pangutana nga magkabulag man di, magkabulag kuno sila. Gusto di ay nimo nga magkabulag kami, ingon tong huwes. Dili man, apan matod pa sa doktor sa imong asawa, dili madugay mupahulay na siya gikan sa iyang giantos nga sakit. Hapit na di ay mamatay. Ug kay ang imong asawa tumutuo man kang Kristo, angay lang nga siya malangit. Unya ikaw, wala man nimo dawata si Kristo nga imong manluluwas. Sa huna-huna ko muadto ka sa silot sa kalayo. Di ba magkabulag mo? Unya naginuktok tong kuan huwes.
naghinuktok ang maong maghukom. Sa kalit nawala ang iyang kasuko ug siya nakaingon, Ginoo, pasaylo ako sa tinuod gipasagdan ko ang akong kaluwasan apan karon ginadawat ko ikaw nga akong manluluwas. Tabangi ako nga sa ulahi dili gayud kami magkabulag sa akong hinigugma nga asawa. Ang mensahe nga adunay langit alang sa matarong ug may silot sa kalayo alang sa mga makasasala. Usa ka pagpukaw nga angay nato kabalak-an ang atong kaluwasan. Gusto sa Dios nga ang atong nga panimalay nga magakahiusa diin sa yuta mahiusa usab sa langit. Wala siya kalipay sa usa nga muadto sa silot sa impierno. Ang Dios dili gyud gusto nga ang tao mabanlod ngadto sa impierno. Sa 1 Timoteo 2:4 nga nagatinguha nga ang tanan tawo mga luwas unta ug manang pagkakabot sa kahibalo ug sa kamatuoran. Mao na ang tinguha sa Ginoo. Ang ikaduhang kuan kanini ang sugilanon. Usa ka damgo sa impierno. Usa ka tawo misugilon sa iyang pastor mahitungod sa iyang damgo. Siya nangutana usab kung unsa ang kahulugan niini. Sa iyang damgo nakita niya nga didto sa impierno may mga tawo nga gihigtan sa ilang mga dila samtang nagakalayo sa ilang tiilan. Ang uban gihigtan sa ilang mga kamot, ang uban gituhog sa ilang mga mata ug mga dalunggan. Ang uban sa mga tiil gigapos o gibitay sa kalayo. Ang iyang pastor nakaingon, tingali kadtong mga gihigtan sa dila, mga tabian kadto, o tingali mga bakakon, kadtong gituhog ang mata, mao kadtong mga palatan-aw sa mga mangilad nga talan-awon, kadtong gituhog sa mga dalunggan, mao kadtong mga taong ganahan maminaw sa istoryang pangdaot sa ilang mga isigataw. Sa walay duha-duha, kadtong mga gihigtan sa ilang mga kamot, mao kadtong tigtamparos sa ilang mga asawa, ug kadtong gihigtan sa tiil, mao kadto sila ang mga tapulan mulakaw sa trabaho. Kadto damgo lamang, apan tinuod baya nga adunay silot sa kalayo alang sa mga dili matarong sa adlaw sa katapusan. Ang Ginoo nagaingon kanila, pahawa kamo gikan kanako kamong mga tinunglong ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa mga yawa o sa iyang mga manulunda. Mateo 25:41. Usa ka damgo og gisaysay ang kahulugan sa pastor. Mao totoo siya ang kadtong tabian atong mga gipangtuhog bitaw sa ilang dila o ilang mga dalunggan, mo kadtong tigpaminaw sa mga tabi-tabi, ang tuhog apil ang dunggan, apil ang ilang dalunggan nya. Mo na mga damgo nga gihatagan og kahulugan sa pastor. Sa atong damgo kaha, unsa ka ang atong damgo? Do na ka tay damgo nga dili ta mabanlod ngadto sa impierno. Kung dili ta mabanlod, atong paningkamutan nga kita magkinabuhi gayud nga Dios nun. O kung magkinabuhi kita nga Dios nun, sa 2 Timoteo 3:12, sa pagkatinuod pagalutoson gayud hinon ang tanan nga nagatinguha sa Dios nun nga pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus. Kung kita ginalutos na, nagkinabuhi na ta nga Dios nun. Kung wala pa ta lutosa, wala pa ta kinabuhi nga Dios nun. Pero atong paningkamutan nga dili ta mabanlod ngadto sa impierno kay delikado kaayo. Ang impierno mo ra unta ang katotoang yawa ug ang katotoang iya mga manulunda. Mo na ang atong paningkamutan. Sa ubang mga tawo nga wala masayod ani, ila nang gisugdan ang kananaang gamay nga impierno sa ilang kinabuhi. Sa unsa nga paagi? Wala ba mo mahibalo nga sa Proverbio
16:27, wala na'y kanana ang taong walay kapuslanan bitaw. Ang taong walay kapuslanan nagalalang og daotang buhat ug diha sa iyang mga ngabil adunay makasunog nga kalayo. Gisugdan na sa iyang pagsunog ang iyang baba kalayo, nagtabako ba? Gamay pa na. Mo bitaw na nga kita mutudlo unta ngadto sa ubang katawhan. Daghan kayo, sige kog saway sa mga kauban nako mga trabaho. Puros kayo mga hinagerilyo, unsay epekto ana ang ilang sinultihan sa katapusan pamalikas do nagyoy malitok nga yawa. Imbis kay musangpit ka Ginoo ang katapusan sa imong mga sinultihan, iyawa gyud na. Piste ba nang iyawa ani? Nana ba? Do nagyoy ampot nga nung ilan ang magyud nang kuan. Mo na nga wala gyud Ginoo sa ila. Sa huna-huna musulti sila Diyos nun sige kuno tag simba-simba unya kasala ramang kunog gihapon unya labi na tong akong asawa moingon nga gikan sa buntag hangtod sa hapon simba, Miyerkules simba, Biyernes simba, ingon pa niya basig mulapas na mo sa langit, mulapas na kuno ta sa langit, pero wa day siya kay bawo nga ang Ginoo nagpuyo dito sa ikatulong langit. Nan kung narata sa unang langit, sus mahulog ta kadak di kata mabus si Judas gani nga miambak dito pusgay man gani ang iyang tiyan katag unsa pa kakatungtuan na ka dito sa kuan panganod ibabaw sa langit nya mahulog ka diri patay gihapon. Mo na nga kinahanglan atong paningkamutan. Mo bitaw nagingon sa Hebreo 4 12 panlimbasugi ang pagsulod sa maong kapahulayan aron walay usa nga mamatay tungod sa samang pagkamasupilon. Mao na nga atong panlimbasugan ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mao na ang atong paningkamutan nga sa gihapon magmadasigon ta. 1 Korinto 15:58 mga igsuon magpakaligon kamo dili matarog sa kanunay magmadagayaon sa buluhaton sa Ginoo. Sa nasayran ninyo nga diha sa Ginoo ang inyong pagpangabudlay dili gayud makawang. Mateo 24:12 ug 13 kay musanay man ang kadautan mubugnaw ang gugma sa kadaghanan apan ang mulahot ay hangtod sa katapusan. Mauray manluas. Daghang salamat ang Dios magapanalangin kanatong tanan.